atong i-unbox karon kay Android Watch. Sa man atong kinahanglan para mag-unbox, ang ato lang kinahanglan, cutter, ug ang atong i-unbox. Ato na siyang abrihan. So, maayo pagkaputos og foam. Ang order nato nga Android Watch. Kani siya nga Android Watch, ang version niya number kay No.1 D5 Plus. So, saan man na ito ni Kabre? Pwede na nato nga bunuton sa kilid. Okay. Maayo iyahang box. Makita na to. From side to side. Hinlo kini. O ato nang i-unbox. Makita nato kinaay user manual. Ang Android Watch. Nato. Atong tanaw mo ni ang pin para sa charging ug mao kini ang heart rate sensor. So ang specs ani nga Android Watch tanaw nato sa box. Ang specs sa watch, ang iyang processor kay MediaTek 6580. Ang iyang gamit nga Android kay Android 5.1. Naa siya'y Bluetooth version 2 ug Bluetooth Low Energy 4.0. Ang iyang space, disk space kay 8GB ug naa siya'y RAM nga 1GB. Naa siya'y support sama sa gingon ako ganina, naa siya'y sensor for heart rate. Naa po siya'y sensor for gravity. Kani nga relo naa po siya'y GPS ug Wi-Fi. Naa po siya'y Google Play. Ang kalahian ani nga relo kani siya mismo kay Android 5.1. Ang full ni siya nga Android system, dili lang katong Android Wear nga version sa Android. So, later on, makita na to unsa ang diferensya nila pag abot nato sa review. So, karon kumanon sa nato ang pag-unbox. So, nakita na natong relo, tanawon pa nato unsa ang naasulod sa box. Naay charging cable. Naay charging cradle, screwdriver, para maablihan nato ang relo. Siya upat ka screws. Makita ninyo? 1, 2, 3, 4. Gibal-o nato na sa sunod kung unsa iyahang function. Naa siya'y extra screws. Kita ninyo, upat ka extra screws. Kinahanglan gyud nato ni abrihan nga relo. Ug naa pod siya'y screen protector. Ug kana mao na atong unboxing sa No.1 D5 Plus. So para mabalaan ang unsa gyud ang functionality aning No.1 D5 Plus, subscribe sa among channel. Butang nato dinhi na ay subscribe or dinhi. Salamat sa pagtan-aw.